Hangak ani uy. Man to yung balaya to. Asa man balay bayot? Dili ba to ang ingon man kay Boulevard? Oh. Dili Dapat ba siguro to? ni. Puligar pag dagan makig bato. Gaya. Asa man jud ilang balay juday? Ambot lang kay mao may gitudlo sa tuwa sa Mong guard. mong bangsa Ginoo ko. isudlay sa day. Dali lang. Kay mo ribbon jud daw to. Balay sa pangit na baboy. Ambot lang. Ang katong balay to tong way liog. Puro ratutian tanan. Sobraan sige kaon og Kaon. chicken todo nang lambok. Day, dili man siguro to day. Ambot lang kung diri ba to. Dili na to eh. Gapo subdivision na ba ito ilang balay Mao no? ba nilang balay? Dili no, bakanting lote na oy. Ay bakante man din. Tarungay mo kanlang. Tanaw dabi kay para di ko maanuhan ni madam. Atubang kag madam dapat gwapa Pag jud mo kay. hapod lang. Ana. Para at least puro ta agtangan ba kay para dili Pag mo umanap pwede po. nga. Asa man jud ang balay nila madam? Kanang dili man jud to dir magdiri ay yata jud to ba. Ito mo to sa unahan oh. Ambot kay brad di palit yata tog fit in right duha na lang katuig wa pang gihapoy effects ako ray no is fit in right. Ay, kaila ko anang madama na 2013 pamiana sige na nagkuan. Sige na ginom mo pit and right. Wa gyapon na mayat. Ginoo ko tagalakaw na lang daw lagi mo man toy chika. Sige kaon og chicken cordon tanawa wa na siya liog. Ug diri jud to. Dirito, Dapita. murag dira to oh. Diya gito dapit. Murag mao nang balayan. Kajut lang, maningil kay kag utang gani. Dili ka magkasul-kasul mo sa day kaday. Social man dapat kung magnegosyo ka dapat nindot imuhang mga pormahan, dapat dili ka tsaka tanawon kay ipabaliwa ipang kuanta na sa mga madam look down tana nila i-judge dayon ta. Bugo, dapat magsuan ka magsuot ka kag mga kuan mga outfitting ani ba o sosyalan. Social man eh. Oh, Casual ta ba? Nagkasual ta mo sa balhibol ug tiil. ano Ano man ka? na kinahanglan man jud na dapat tanawon do na to tulid. Hala. Turasiya. Tuar ang kriminal. Tanaw. Agoy pati sa layo wag gihapon siya liog. Tanawa. Tanaw na to ha. Tanaw Wag na. gihapoy liog ning Hay. tawa. Mao day ni iyang balay. Mo ni Wala siya. ko kabalo kung unsa ba ni nag-unsa ba na siya diri. Aw diha ka na. Tanawa. Tanawa yung balay, dako kay balay. Tanawa yung mga sakyan, dakogan kay mga sakyanan. Ano pati ang chicken cordon ikadalo pa niya. Pero nagunsa na siya day. Balik. Nagunsa na siya day lang limpyo nagkuan. Wala na sudlan siguro nagdaot ang espiritu. Nakatok naman siya bayot. Ambot lang. Kung normal pa ba na delikado ba ang mga anak. Oh. Tanawa wa na liog. Una Ambot sa na siguro dira ang chicken cordon kanan. tawa sa sobra ka dato oh. Sobra kadato. Nasaka ng kaboy sa utok oh. Mo na siya. Sudlan na siya daot ang espiritu. Ako panimo dam undangin na dam. Mo na sa O, sobra tanawa, oh. sa sobraan ka Exercise pa tanawa. tanawa sa sobraan ni ko. Sa salida sa si B1 good asa si B2. Tanawa sa sobraan na sige tagog chicken cordon. Oh, di sige kaon Wala na marapan o naman, si sakang kaboy sa utok. Mo na na. Uli na lang. Dapat maningil ka dapat social ka mo. Dapat ihadlok ko siya bang bayaran dito mo dapat yung ano to mas. Saon be? Madam, bayari ko. Madam, bayari ko. Madam. Madam, dapat ayusin niya pag yung bangs. Madam, bayari ko. Madam, bayari ko. Madam, madam, bayari ko. Dili nga ana uy. Ha? Dili. Sige daw, ikaw daw. Patanawa daw ko. Dapat to pamuan ka dit ka sa mga madam, ngil ka utar pas lakaw ka daw dapat kuan ka nang kalang kuan na jud siya makayon siya. Ay oh, maningin na jud siya. Ay dapat ko. Sige daw. Madam. Kailangan daing anak. Ana na siya. Madam. Ah, madam, maningin ako. Ana. Siya ro di ka bayaran ato. Grabe po nimo eh. Ako mag sobra na ni siya. Pag kinigigapon galagi nimo bayad tanawa lang. Nawa. Igawason jud nako ako ang pagka-squatter o batasan. Mo po kay kuan oh. Oh, ultahan oh. Unita pra man daw yata ni anak. Lang. Oh, Check na to dito sig na siya dito. okay. Antay na dito sa madam. Okay. Kajut lang.
Nag-text mo muna kung kung kumari. Hiyo kumari nimo? Sa ingon. Magmadyong daw ni karon. Hiyo niya na Sayang po na kung daog na. Minsan di ako madaog madyong no. Unahon sa lato ni si madam kay para ikaw na mabayaran ko. Ikaw na kaya na nimo. Dili kay para Kaya na nimo kay naman isubay ka pagkatao. Kay inigbayaran ko Ay, ani. mo ato na ko ha. Kay ikaw, iulat na ko ni kuan ni madam. Inigbayaran. Dili na lagi ikaw na ha. Bayaran. Wa man klaro ni. Stress akong bangs. Ayo. Dam. Ayo. Ayo. Isa na! Madam, ako ni. Si Mrs. M. No, tilabot na ako. Madam, Oh, abrihi ko dam. bugo ka, may pultahan, dira, ang sulod di ka. Ay, wala ba? Mau mo ko'y sabot. Usa magkauwi, usa na ang pod. Di ba nag-amigo na ta, nagkasikasuhay na ta, nahatag na nako tanan imong gusto, gitagaan na ta kag kwarta, gitagaan na ta ka tanan, nauli na tanan imong kwarta, usa pa may gato-ato nimo diri. Yaman mo ra makag Naunsa naman ka? Grabe naman ang Madam, kulang na jud kag pangpalit og parlor? Ayaw Kulang ko. na po kag sirina? ayaw kong i-judge, madam. Kailangan ako ang kuan. Gihatag lagi nimo tanan, pero ang chicken cordon ba asa man? Uy, gibayaran naman na. Maskin pagdam kay maubaya ditong issue jud. Ang chicken cordon masin kinsa So, sa dito kung gibayad, di na dito kompleto. Nabayaran na ka chicken cordon. O sa pa man yung kailangan? chicken cordon gani akong kailangan asa to kay walay kabalo ba ka ang tupperware nga gigamit ato sa kuwatong mama kasabaan ko kung dili to mabalik kabalo ba ka sa mga inahan karon ibalik na lang to da mga kuang tabahalag Uy, wala na apil chicken man na- cordon tupperware lang Apil man na sa package, girl. package imong mata na ano tupperware na pud itong awayan ani Inuusa naman ka. tupperware ba ayo kung ingon gapati tupperware giapil niyo kaon Diba sa barangay, gibayaran ta ka. Gidungagan pa ta ka. bayaran Ay, sobra okay na naman na ka. ang tupperware lang namo kay kinahanglan na ibalik kay masuko na akong mama di na ko kasulod sa mo ang balay ba Kung din mo Tupperware ka mahal. maskin pag mahal na o dili tupperware kay tupperware jud na Inuusa kabalo naman ba ka. ka nila ron nga mas pilion pa ang tupperware kaysa anak ambi na lang na dam unsa pa may kinakarapatan nimo para tupperware imo pang ang kunon Kasi nag- unsa man nagpait na mo umoy tupperware dili Dami kay padalaan ta mo Dagan mi ambi Tupperware. na oy unsa naman ni Nagkiskandalo ka dire sa mansyon. wala man ko nag-iskandalo ambi na lang ng tupperware Ipadala na ko. char wa magay niyo mo gibalik ang tupperware nga naanak ko diri padala pa jud nimo Tagpila man din ang Tupperware ni mo. ayaw na tagpila ambi na lang man to mura ra gud tong tupperware sudlanan Unsa color? white to nga nay pagka yellow pula og itom Kuyawa na nga Tupperware nagbutbo. mao na tupperware bagay na ipabalik nako Ay nako. ambi na lang to dam Baliki ugma. ay stila nimo oy mo pa may daghan pa kay kagyawid tupperware na lang man to Ibalik kay nako ugma. Ibalik kay nako ugma. masipag dili na nimo ibalik at karon na lang Ipaparangay ta kakusab. ipabarangay Wag na. nagtuo kag lalim mangitag tupperware Nagtukag di ta ka tinudon ha. Kaya picturean ta ka. oh Para ipa-blatter ta ka. bro Oh. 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 Grabe na ni oh. Balik ugma. Kung dili na ako mabalik ayaw magkatuloy dam idol, ha? karon na nako kinahanglan kay wa mi sudanan sa kanon so ano pag panihapon ani Kaya mano day asa man day mi? Asa man day mi? kami ba sige na magko bahalag mungaon mo dira ang tupperware lang nako kay akong mama ba di na ito katulog Dapat ba di kay mama nga tiguwang naman kagnaw. baskin sa Yun. salig lang naa lagi na Wala kay mama ihi ka sa iruuhong ka. naa na wa lang ka kabalo Maliki na bahala ka dira. Biti ko. sila nagbisi nagtindog ra dira Nag-yoga ko. Oh. damon saan man ni damon tupperware ba Maliki kay ugma. Alang ako ba mangita ana. Busy kay ko. usa ki kabisihan nimo Yoga. Chucks ining tupperware na lang di pa mauli kapuya yung ani Kila ko ay ikaw ra maggapoy mama sa imong sarili. Wala kay tupperware na lang mama. tupperware na lang ba usa jud mo kapait diri wa mo tupperware diri Mansion. kanindot ninyo balay na pa mo yung swimming pool nya tupperware wala mo Excuse me, we don't use Ginoo Tupperware. ko Mga Imar Flex amo ah. Marprex sa mong mata Bahala ka dira. Paputi ka ka studio. Ginoo ko pati Pagpuli tupperware ka lang diri, i-make sure na pang mansion pod imong outfit. muro naman gay kog ako ni tag-iya ani diri Paghilom dira, imong napay mong pendant nimo nga murag kag murag that's Blackstone madam hilom imong no murag habak.
Wala ko'y labot na perwer na, nagchika oy. Baliki ugma. Sus, Ginoo ko. Muhawa ka diri o ipapulista ka. Ipapulis! Ako pa'y mutawag pulisun. Kuyawan yung palibhasa mura kag K9. Pulis ba? Hawa na diri. Tupperware dam, kay di... Sige na ba? Baliki lagi ugma. Kung karon na lang day, pangitao na lang day ni mo dira. Wala, busy me. Naami ka catering karon. Bisihan ninyo oy. Wa na pod na bayad siguro inyong catering ba? Excuse me. Sa imora ko na Kasi imuha lang siguro ng Excuse me. Bayad akong catering always. char. Pinakabarato imong catering 18,000. Naglugos naman gani kag bayad og bibimil, kape. Ampi na Hawa na na dam. diri. Hawa na. Puya ni mo kay istorya oy. Tupperware ba? Bahala ka Ay kinahanglan na ba? Busy. Hawa na diri. Ing ana di ay kadam. Pati Tupperware. Pila man na imong Tupperware kaysa paon ta kaning wallet. Ha? Pila man na. Ugma na lang oy. Pila man na. Ugma na lang. Oh. Bantay lang jud ka. Sig pangitag Tupperware. Tupperware ha. Imong naong panus kig now. Tupperware ha. Yes. Bantay lang jud ka diri basig wa na pud ka diri ugma. Ay. Mani lang jud na kanang imuhang kuan. Wa na ra ba kay liog? Ah, Ikaw. Si Manny ina. Puro ka agtang. proud of it. Proud of it po. Tupperware na lang man unta to, wa pa ko bayarin. Dam ha, dam. Oh. Ugma dam. Okay. Sa oras. Alas 12. Sa Gabi Ing mata ba di nagtarong nga tao oy? Lipax, malaika, wanggol. Ug sa oras na alas 12 pa pud mi manihapon na ni. Oh. Hala. Diri na lang ko matulog dam. O ikaw, initiative na nimo. Nakay tent dam. Wala. Daog na. Milad ko nimo batasan oy. Bye. Balag diri lang ko dam unta. Bahala ka. Diri lang ko matulog kay para maigo lang Tupperware. Dili. Ako na lang pangita. Dili na ihiyaanan og iro para matubo ang uhong. Mag-tent na lang ko diri dam. Ikaw, initiative na yun para mura kag ganang design dila. Wala man na lang ko habol dam. Ikaw matulog, ikaw magdala. Wala yung Tupperware dira dam. Basig na dito sa imong kwarto ba? Na itulo ka buok aparador dito nasa tunga. Ulat lang ha, kay video ka mo hawa ha. Wala ka na ko dam. Amping. Chup chup. Hawa dili.